remember that everyone fails. So, dili ka dapat mahadlok sa Mapakyas tungkol kay ang matag usa ka nato mapakyas kayo. Daghan ng mga pamaagi ng tao mapakyas sa kinabuhi. Pero hinumduman nato nakitang tanan mapakyas kayo. Wala something ani, kitang tanan mapakyas. Ano na sa study may tungod sa kining failure. Ingong padre ang rate sa tao mga fail is 100%. Nobody is perfect. Wala kayo bisan usa na dili ma-fail sa kinabuhi. Whether sa imong career, whether sa imong relationship, whether sa imong marriage nimo, whether sa imong mga handog, mga desire sa kinabuhi, whether ma-fail ka sa imong friends nimo. Daghan ang mga area na pwede ka ma-fail kung ingon ka 100%. Ma-fail ang tao. Nobody is perfect. Ako tanawon, even si Moses, na-fail siya. In Exodus chapter 2, verse 11 to 15, atong gibasa kanina, si Moses na-fail siya. Tungkol kay, ito ba niyang ihimo? Nakapatay siya. Nakapatay siya kung usa ka Ehiptohanon. Nakahimo siya sa laot. Dali mo hinungdan na na-fail siya. Ingon nga usa ka gitawag nato usa ka tao na adunay dako na position dira sa nasod sa Ehipto. Ingon pa, we all stumble in many ways. In James chapter 3 verse 2, kitang tanan pwede kayo may stumble sa bisan unsa na pamaagi. In many ways, kita may stumble kayo. May stumble sa pagpadayon sa kinabuhi. Kaya na ma-discourage. May stumble sa pag-alaga sa Ginoo. Gamay lang na makita na apan, diya siya kauban, ma-discourage na. Gamay lang na madungog na dili, maayos siya kaubanan, ma-fail na, may stumble na. Gamay lang na negative, na istorya, may stumble na. Ingon si James, we all stumble in many ways. Kapag ingon po ang Proverbs 24:16, nabisan daw ang tao, na-stumble siya, matumpa siya, ma-fail siya 7 times, but he rises again. Ubangon siya. Kung nakalindot lang, kung Kristohanon ka, kung ma-fail, matumpa ka man, o daghang kayo, ubangon kung usap sa daghang kayo. Unlike sa mga dili Kristohanon, ma-fail sila, kung dili nila makaya ang ilang mapakyasan, resulta sa ilang discouragement, resulta sa ilang depression, and then resulta sa pagputlo sa ilang kinabuhi. Instead na hubangon o upadayon sa kinabuhi, ihunong, miundan, i-give up sa kinabuhi. Nakita ng mga Kristohanon, simple lang ini na reminder. Ang ultihon na kingon, ang tao na matarong, matumpaman siya, bito kahigayon, kung bangon din siya. So kung matumpa ka man, ma-fail ka man sa imong kinabuhi, bangon, padayon. Padayon, bangon.